been held in your hand from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Mag-live na tayo igsoon. Mag-share sa ako, kamusan? Led me through the fire and the darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am Again, a fruitful evening everyone. Mabungahong kagabhion, mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw. Salamat sa Ginoo sa laing higayon. Yung ako magtuo nga maka-live ko ron mga igsoon. Sabi na, no? Musta mga igsoon? Kumusta ang adlaw? Pring! Kung nagampo igsoon nga naamos mayong kahimtang kanunay ha. Gitagbo sa Ginoo yung panginhanglan, mayong panglawas, and of course, dool ta sa Ginoo kanunay. Uhaw sa presensya sa Ginoo. So, anyway, ako sa dining kuan ang kuan mga igsoon ang link sa YouTube channel na to ba? Uban nga wala pa kabalo, no? Okay, so ako sa ning ikuan mga igsoon, ibutang na ako sa caption, editon sa nako. So, pwede na ninyo i-share mga igsoon, i-mention yung mga higala sa comment section para makabantay sila. So, ako ang ibutang sa caption ang ato ang link sa YouTube channel na to igsoon. Nya, pwede rin nyo i-check dire. Pwede rin saan mo subscribe, wala man ibayad ni. So, done. Okay, God bless everyone. Good evening, Pastor James. Shout out ko sa akong asawa nga si Atching Andales. Shout out daw. Sister Atching Andales. Gikan ni Brother Joben Andales. Salamat, brother. Salamat kayo. Okay? So, again, salamat sa Ginoo sa matahom nga kagabhion og laing higayon nga mamalandong ta sa iyang balaang pulong. Unya, before we proceed, akong gipasalamatan ug akong gi-shoutout kung tanang mga subscribers ani nga page, tanan nga mga viewers, and tanan nga mga followers nga bag-o welcome kayo mo ani nga page sigsoon. So far we have 140 followers, and then daghani dito ko sa prisuhan ganina igsoon unya. Na ko'y ka-istorya mga inmates nga makahulam sila og cellphone, matanaw dayon sila sa ako ang mga live, ako ang mga imo-replay sila ba. Ingon sila nga, Brad, grabe. Di ka tuhuan ba nga imuhang followers na abot ani? No nga ang kanang mga pangginoo Brad, dili man kay na mag-trending, mag-viral daw sa Facebook. Kay kasagaran ang sikat kuno sa Facebook, social media. Kanang na mga binuang binastos laway kana kuno na maghubo, dali ra kay na, no? So mao na nga akong giingnan siya nga salamat sa Ginoo Brad. Siguro tungod kay nag-uban ang Ginoo kay kung wa si Lord
Daghan ba puting poso pang Ginoo, no? Kunya murag labyan-labyan ra ba? Siguro naadyo ko, natunong ko ba kay once ang imuhang gibuhat na align sa plano ni Lord, i-bless man sad ni Lord. Amen. So again, thank you guys sa mga followers nato no nga inyong gidala, ang inyong mga friends dire inyong gi-invite to follow our page. Igsoon, thank you kayo. Good evening, Pastor, from Brother Alan Gilaga. Okay? And then watching from Riyadh. Okay. James, salamat sa Ginoo. Okay. Almera Luayon Quaresma. God bless, igsoon. God bless, igsoon. Mga OFW, naagin mo sa akong prayer. As what I have said early in the morning, before matulog na amo, no? I know, dili sad lalim ang inyong mga struggle or sakripisyo nga layo mo sa pamilya, no? So naamo sa akong prayer. Naman ning tanaw, watching from Chicago daw, asa ka to dapita. Okay? So, again, salamat kayo, no, mga viewers, subscribers na nag-send na stars ganina. 300 man siguro to, no? Wa mo ko na ngayo. Pero, kay ba no, may igsoon, prayer, dyan ako ang kanunay, ibalos na tong tanan. O bisan, wala mo gibuhat galig, so, nag-share mo, no? Ako dyan, kantanan mga followers. Hani nga page na amo sa akong prayer. Okay? Every day. So, shout out tanang mga OFW in different countries right now, mga seaman, ato ang mga uban nga naka-permanent residents na in different countries. Shout out sa tanang mga, again, tanang mga piniriso, mga inmates, no? In different BJMPs sa mga gagmay or dako nga prisuhan. Shout out ninyong tanan. Nasan mo sa akong pag-ampo, mga igsoon, mga brad, mga kaigalahan. Shout out sa mga jail officer, naman tayo mga jail officer nga kanunay nagtanaw na to, mga warden, no, mga higala na ko nga nasa fire, sa bumbero, mga security guard ha, shout out, no, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, and of course tanang mga brad na ko rin, no, Isaac, Skiptron International, watching from Riyadh, Pastor, shout out ko sa akong pamilya, Mabong family, Jeron family, ilabi na sa akong husband nga si Jonathan Mabong from Sister Giselle Mabong. Okay, thank you sister sa pa-shout out. Okay, God bless. Brother Kenneth Oelisa Basilio, thanks for typing at everyone, one of our subscribers. Salamat kayo, Brad. God bless, God bless. And bugnaw naman kuan na po. Kuan, shout out na ko ng mga kapulisan. Okay? Ari sa Camp Osmeña, Cebu, shout out na ako'y suod kay dia si Sir Paul Acosta, nga gi-surprise ko last Sunday. No, giilad ko nga di mo ari sa anniversary na to. Diri man hinon siya noon, no? Shout out ng kapulisan dano again, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, tanang kapulisan diri sa Bohol sa lain-laing station. Dili lang sa Bohol, kundi Luzon, Visayas, and Mindanao nga nakasabot aning Bisaya. Shout out. Good evening, Pastor. Nadasig jud ko sa imong mga post nga mga advice, Pastor. Thank you kayo, brother. Kent Hari, himaya sa Ginoo. Daghan bitaw kay na, brad, moingon nga na bless. Nya, daghan kay mag-message na ko nga, Pastor, ever since naabot ko ni nga page, grabe na akong nakatunan. Nya, daghan kay mga nahitabo sa kong kinabuhi, gihimo sa Ginoo, mga milagro. Ana bitaw? So, Brad, parehan mo, brother Kent Hari, watching from Cebu. Brad, kamo akong gitanaw, kanang mga kinabuhi nga na-bless, mga kataon, dili ng mga basher, dagang kay mo bas na ko. So, ako na po silang pasagdan, hala, bas mo diha, basta ako. Bisan ang uban, maingon ka ng mga bashers, normal man, naabot-bot na, pangwarta. So, ako na po silang sabot kay nakita mang bunga, no? Ako na nang balik-balik sa tanang mga bashers, nga ingon nga pangwarta. Dili mo gamit ang Ginoo epektibo kung kwarta atong motibo. Amen? Asa ba tagamiton sa Ginoo? Pero ang anong daghang mga kinabuhi na bag-o? Usa ko sa instrumento nga gigamit sa Ginoo. Labi na ka ng mga bisyoso, mga kriminal. So ingon sila, pangwarta, gamiton ka ko sa Ginoo ng kwarta akong tuyo? Hindi. Dili na mugamit ang Ginoo og ingana. Gipangita sa Ginoo ka ng putli og motibo. Nga ang motibo way lain para mahimaya ang Ginoo. Shout out 165 viewers. Again, mga kapulisan, no, diri sa Bohol, mga PCR na mo diri si
Ma'am Archery Abian, usa ka maanyag mga igsoon nga police officer. A good friend of mine. Watching always here, Pastor. Miss you all. Okay. Mon, dito sikuan, baluon ba? Kabaw na ganay tabo. Itong sikuan ba? Nakitaan ako dito. Kaya kung Brad, kay bawa man siguro ka nga na ako'y usa ka disciple diha na sa kuan mon sa Loon. Nagwali siya dito. Nagwali siya dito sa prisuhan sa Loon. Naa, sikuan ka to bang kay baho katong sikuan ba? Na dito na priso? Kulo, kaila man ko na diha man sa tangaran sa una. Nya ingon siya kay iya man nag-video call man mehon. Ingon siya nga si pastor man na kaila sa siya nako. Nya na siya dito kay gisakyan daw siya. Siya boba gisakyan yung kaso ambot og wa ko kay baho kung sagad pero mao to giwalihan siya dito. God bless mon, God bless. Watching always here, Pastor, miss you. Asa na mon sa Norway. Okay, God bless, God bless. Naamo sa akong prayer. Appeal na ka mon, no? Tandang mga OFW, kay bawo si Lord, ana. Okay, good evening, Pastor. Salamat kay sa Ginoo nga naka-timing na pud ko sa imong live or wali. God bless you, brother. Okay? Wali, mamalandong sa pulong sa Ginoo. Brother Kevin Banugon. Okay. So, thank you, brother. Thank you kayo for watching. As what I have said, iksoon, kinang na yung mga ningbas na ko, malipay ra ko, nalipay ko kay ilahapon na, no? Pero na ako nakafocus sa mga kinabuhi nga na-bless, no? Di ba, nag-post ko ganina kay naabot na tao 140,000. Karon igsoon, hapit na po ta 141, gi-check na ako. So, gibasta, pero kusog ang atong pataas, dagan. Meaning, mas daghan pag yun ang na-bless kaysa ng bus. Yeah, and that we live in. Okay, yes, that's true. Okay, thank you, Brother Kent Harit. God bless, God bless. So again, shout out na ko ng kapulisan diri sa Bohol. Daghan kayo, ring, di lang ako pangalan sa tagsa, kay daghan kayo mo, mga hepe, mga brad na ko from Seiya. Sige bitaw to Simba, juk. Mauna siya mon dito. Kusaya nga ni. Pero ambot murag hinggawas siya ba to? Hinggawas ba na nakagawas dito pod ko no? Siya baka to kay taga Sandingan man. Ako pa itong balik ko nun lagi. Kung siya man gani, yung nagagawas na kay nag-set up man ko mo og Bible study dito. Tabi na. Ayun ko na. Isandigan man mo nun. Nag-set up man ko og Bible study dito sa Sandingan. Mokpok, Sandingan Loon. Niya. Kasi makitaan to na ako dito. Pangitaon ko to. No? So, nawalihan siya dito sa akong Bradford. Nga usa sa na-bless po niya to ang live kanunay. Okay? So, thank you, mon. God bless. So, again, shout out ako mga PCR, no, mga kapulisan, unya, mga hepe, nga mga kong amigo. Sir, dili lang tamo i-mention na, kaya dali ko. Sige, bitaw mong mention kada adlaw. Okay, sabod man sa kong anak, eh. Wait. Praise God. Shout out, Pastor, from Valencia, Bukidnon. Okay, God bless from Sister Amy Dalisay. Sister Marilyn Kudu, ikaw itong nag-chat na ako, sister, ganina? Nga, usap po sa na-bless. Okay, from Japan. God bless you, sister, God bless. Watching from Kandihay, Bohol. Pastor, God bless. Brother Nelson Musiko Timbal. Sige ko balik-balik na Kandihay. Iksoon, na akong suod nga polis, nga hepe. Si Police Captain Albert Sator. Okay? Pastor, papray ko sa komisis, sa ko iksoon, sa ilang flight para cross siya this coming 13 and 18. I-picturean, di ka, Brad? Okay. Ako ning appeal sa akong personal prayer. Okay. Aron walay kuan ba, no? From Brother Ralph Bitonio Galanida. Okay. So, ako, copy na, Brad, copy. So, again, manano, mga kapulisan, mga amigo na mga hepe. Dali, ta ba? Luzon, Visayas, and Mindanao, salamat sa makanunay pagsubaybay, no? Kutob sa maabtan ani, no? Maayong pagpaminaw. Ang Diyos magapanalangin natong tanan. So let's pray. Okay, nagdagan ang oras. Let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome ang iyang presensya, ang Holy Spirit, knowing that without Him we are nothing. Dili ginato mas mapalawman, matugkad ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Kamit lang sa atong tawhanon nga panabot bitaw, no? Ang uban daghang kay sig debate pero sa iyo puro ilang interpretation kabantay mo, no? Dili man jud mag-away kung laom imong panabuti ka makig-away, no? Mo mga igsoon nga
as kabantay man siguro mo every time nga yes before ta mag-start gyud nga mamalandong sa pulong sa Ginoo, magampo gid ta atong i-welcome siya, invite na to si Lord nga mopatunga mopataliwala sa tong buhaton karon. Amen. Let's pray. Father in heaven, we welcome your holy presence right now sa pagabuhaton, Lord God. Thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us tonight. Taliwala sa mga kakulian, kabisi, Ginoo. Gitagaan, minimughigayon, kadasi, Ginoo, mamalandong sa imong pulong. Lord God, dili tanan karon makadungog sa imong mensahe. Dili tanan karon, Ginoo, makadungog sa imong pulong, nahihigayon, Ginoo, na chance mamati nimo. Apan, salamat, Ginoo, bulahan kami, kay karong taknaa, makapamalandong na po mi sa imong pulong. But before we proceed, Lord God, unas tanan, Ginoo, search our hearts to all of the viewers, kaming tanan, Ginoo. Kuaa ang mga butang, Ginoo, if ever naaman gani mga butang sa mong kasing-kasing, Lord, nga wala ka malipay, wala mi makabantay, kay tungod kay tao lamang mi, Lord, na adyo'y mga panahon nga magtuo mi, sakto mi, apan sayop day mi. So Lord, this time, hinlui mi, limpyuhi mi, himo ming takus, himo ming angayan, mamati sa imong mensahe. Tagayosab kami mapainobsanon nga kasing-kasing, willing mo dawat og correction, willing maminaw, and then mudawat og mga counseling, mga advice, and then labaw tanan, Ginoo, willing mo sunod sa imong pulong. Dili lang magsigig amen unya ipalapos ra pud speakers dunggan, but let it be, Lord God, tagai mi og kasing-kasing masinugtanon, doers of your word. Kay naa diha ang milagro sa pagsunod, na ang panalangin diha sa pagsunod, na ang breakthrough diha sa pagsunod sa imong pulong, Ginoo. And tagai mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Tagai kalinaw mong una-una nga walay laing ma-focus ug masentro ikaw lamang, Ginoo. Walay relihiyon among gipataas karon, Ginoo. It's all about Jesus Christ. It's all about you, Lord God. Ikaw lamang among giisa karon, Ginoo. Walay pastor maisa, walay pundok, walay simbahan. Bugtong sa Jesucristo lamang. It's all about you, Lord God. And right now also, Father God, I pray to all of the viewers right now, tanang makakita, makatanaw ani, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo. Kutob sa maabtan ani nga live, Ginoo. Kutob sa makapamati ani, Ginoo. Ipabati imong gahom. Ipabati imong presensya, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, ipabati, Ginoo. Imong kabubuton may matuman. Holy Spirit, mamuhat ka. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. So, again, mabungahong kagabion. Anyway, this coming Sunday, para sa mga taga-Bohol, no, this coming Sunday, na ako sa crusade and concert, no, sa Buena Vista. Na akong part, na daw ko sa mo challenge or maghatag og short encouragement nga i-challenge sa mga tao. Giari ko nila, giapas ko ba? Actually, wala dyan ko nga program niya, giapas ko nila. No, maunang katong mga original poster, wala akong name, pero sa karon mga gi-update na updated poster na ako, no? So akong gi-invite ako mga brad diha sa Buena Vista, mga long live kay diha, no, mga brad nako. Libre ta ni brad, ako bahala ninyo, no? Ari sa Buena Vista, Hitapi, Inabanga, no? Kung naay brad nako nga nakadungog nga taga namoy connection diha sa mga brad na to sa Inabanga, Buena Vista and Hitapi, brad, kita-kita ta ninyo. Na ako diha. See you mga brother. And di na to kalimtan, brad, atong doktrina, no, naman na sa to hierarchy, God first. So magisgot ta Ginoo ani, magdaig tas Ginoo concert and crusade ni siya mga brad. Unya naasad ko'y part ani. So see you there. Again, ang venue niya nasa likod daw sa Buena Vista Cultural Center kay gibalhin unya. Ana sad nga area mas dako, mas lapad unya nindot og ventilation kay open man. Pero murag naa siya coral. Unya, mao lagi na natay ticket nga tag 50, pero kanang 50 igsuon. I-raffle na siya pod, no? I-raffle siya kay natay prices, laptops and cellphones. Unya bugas ko no. Maura po na akong nakuan. Buguya jud sa signal ri Pastor Roy og mag-live ka mulag. Bugoy kay Brother Richard Joseph Tolentino, God bless. Okay. Nindot ni nga topic, brad. Okay, so again, see you taga Buena Vista, Bohol. See you there. Na ako there. And then sa taga Cebu di ay na ako yung invitation kasal man. This coming May 24. No? So
hopefully na ako'y mahimamat diha, no? Daghan ra magatang na ko diha, no? Pero mao lagi pasensya na kung actually last time ganing anak ko dito ko ning bisita ni Brad Rain sa Mabolo Police Station. Daghang makigmeet na ko pero pasensya na gino kay kung di ko makakuan kay appointment manguna niya. Basta buhaton na ko ang tanan. Basta mo update ra ko. Okay, God bless everyone. No? Makita tanyo diha. Okay? So, let's proceed. Let's start. Anyway, I know before we start pag ani nga caption na nigso na ay link sa atong YouTube channel kay as what I have said ganina, daghan sige request nga ang ako daw live nindot i-transfer daw unta nako aring YouTube kay mas dali daw nila makitaan unya mas dali nila i-download i-save unya magani daw paminawon nila no mao na igsuon nga nagpatabang ko kung saon niya nakakat-on ra ko mao na nga bag-o pa lang ta nag-upload og mga live videos siguro more than 10 videos na nga live nya kani po na tong live ako ra po ning i-upload later after ani no so again na diha igsoon ang link sa caption pwede ra mo subscribe kay kuha man na siya free man na siya subscribe galing uban diri nga naibayad no dito igsoon free ra na siya sa YouTube no so atong ipakatap ang pulong sa Ginoo niya once maka-subscribe ang good ta ma-notified ta sa mga new videos nato amen for this is for the glory of God no so nadiha niya ang name sa ato ang YouTube channel mao ra gyapon mabungahong Kristohanon okay so brother Elijah Villegas good evening po Pastor James M Dumanon gi kumpleto niya okay kumpleto niya ba brother thank you one of our subscriber John Philip Tukop is still brother watching sige sa imong live Acro for Christ kanunay gaatang mao ni long live kay brad Acro nga naay Ginoo hallelujah praise God. May gabi, Pastor, pakipray ko sa akong family, especially sa akong mga kiddos nga kamulo og sakit. So, ako lang picturean, sister. Lovely, haklad. Ducklis. Picturean ako kay aron mahibawaan ba? Diri man ko, di kayo na ako matagad, no? So, sige, let's start na. Okay? No, may brad na ako nagpa-shout out. Nagdamgo doon ni nako siya. Na? Ikaw ba to, brad, no? Brother Ronel E. Kahilis. Nagdamgo ni siya mga igsoon nga. Nagkita daw mi. Nag-share ko niya. So, murag, kuan ba, no? Murag, watake ba, one of this day. Taga Mindanao ni siya. Nagkita daw mi sa yung damgo niya. Nag-share ko niya. Okay, let's start na. So, again, ang atong topic for this evening mga igsoon is, for me, it is very interesting. Why? Because, I know some of us, ang uban na diri ga suffer bitaw about temptation nga. Yes, ako na ni nga share pero gusto nako ibalik aron maka-overcome ta ani ug unsay ang ngayong buhaton kay daghan kay nagpa-advise nako pastor unsaon nga makagawas ko ni adik kay kog porn, adik kay ko og masturbation, adik kay ko basta something mga addiction nga malipay ang Ginoo, no? Nya mao ni akong kaluyahon, no? Ana no? So, atong isgutan na mga igsoon. So, on man gud mga igsoon kung ako na ning gibalik-balik igsoon sa caption. Kung asa man gud ta huyang, no? Kung asa tong weakness diha sad ta balik-balikan sa yawa. Mao ni timan ni igsoon, kung asa ang imong weakness og dis ka huyang diha ka balik-balikan sa yawa. And then ang yawa igsoon wa gud na itugpa tama kay na. Ang yawa igsoon perminti na nagupuhupo nato ingon ang pulong sa Ginoo nga sama siya sa leon nga nagngulog. Galibot-libot na ng yawa, wala yung trabaho, nagupo-hupo. Kinsa yung gipupuan, mga anak sa Ginoo. Dili na manintal og ang yawa sa iya na. Normal naman ang mga sala nila. So, ang tintalon sa yawa, katong nangalagad sa Ginoo. No? And then, He is so familiar with our weaknesses. No? So, kay bao siya ka mauni imong paborito nga mga sala, balik-balikan mo, diha katirahan. No? So, tonight, gusto na ko i-share nga ninyo, mga igsoon. Okay. Nga unsay angay na to? What is the best way? Labi na aron maka-overcome ta na igsoon kay naamag yun ang tentasyon. Di man ta pwede maingon nga Lord, ipalayo ko sa tentasyon. Di na pwede. Di ta mo grow. No? And then without temptation, wala siya victory. No, ana na siya. So dili ta pwede moingon nga Lord, palayo ilayo ko sa tentasyon. No, even si Jesus gitintal. Kita nga mga followers ni Jesus, di pwede nga di ta tintalon. Okay, akong basahon rin ang nahitabo ni Jesus ha. So, mamalandong sa pulong sa Ginoo ari makita sa Mateo 4,
1 hangtod sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa 4. Okay, nagingon diri. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sa sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Unya gigutom siya, of course, kinsa may digutomon anang 40 ka adlaw, 40 ka gabi way kaon. Puasa. Ug miduol kaniyang yawa nga nag-ingon, anak ka man ka sa Dios, himuang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this evening tonight mga igsoon, gi-remind ta sa event, atong balikan ang event ni Jesus. Sa dihang gitintal siya. Sa dihang nagpuasa siya mga igsoon 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Okay? Unya pag human niya na mga igsoon mao tong giduol siya sa yawa kay gitintal siya. Now, gusto na ko pamatud-an igsoon. Ako na ning gibalik-balik pero another reminders for us igsoon. Gusto na ko pamatud-an nga ang yawa igsoon kay balo kung unsay huyang nimo. Kay balo kung unsay tentasyon nga pinaka-fit nimo para matintal ka anang taknaa. Ang yawa kay balo ug unsay sala nga balik-balikon nimo. Diha sad ka balik-balikan niya. Ang yawa kay bawo unsay type nimo nga tentasyon, diha sad ka operan niya. Satan is very wise igsoon. No? Sa ligando kuno sa una siya sa Ginoo. Kay bawo siya sa imong binuhatan kaniadto, no? Ang yawa ato nang agalon sa una. Sa diyang napatas kangit-ngit. No? Mao nang kay bawo siya sa atong mga hangout, atong mga habit before, atong mga addiction sa wa patas Ginoo. Mao nang maningkamot ang yawa og tintal nato. Og iyatang tintalon, of course, sa mga butang nga kahibaw siya nga huyang ta diyan dapita. Ang yawa, the truth is this. Ang yawa igsoon dili siya motintal nato sa mga butang nga kahibalo siya nga dili ta matintal diha. Ang yawa dili motintal nato mga igsoon sa mga butang o sitwasyon nga kahibalo siya nga di ta madala na. Ang i-offer sa yawa nga temptation kana jong paborito nimo. Kana jong paborito nga sala nimo nga imong balik-balikan. Kana jong, let's say, kana bitang kaluyahon nimo. For example, ako na ning balik-balik. Okay? Kung ikaw, ibutang ka lang ha, kanang batanon kintay, no? Kung ikaw usa ka batanon, imong type sa usa ka lalaki ha, ikaw batanon nga lalaki, imong type sa babae, kuan, insikon kintay. So ang itintal pod sa yawa nimo kana po ng mga babae nga mga insikon nga mga sexy basta insik ano man. Satan knows that. Kay bawo ang yawa nga maunay type nimo. Di ka niya tintalon og mga babae nga murag dako-dako og mata. Joke na no. Pero yes, kay bawo man ang yawa nga di ni matintalon gani. Kay bawo ko nga hilig ani niya kanang mga opa. Mga laki nga murag Korean looks. Di ba? So di ka tintalon o parehan ako, di man mo matintal ako. Diba? Adto dyan mo sa mga opa. Nga na. So, ang yawa igsoon, in other words, kibaw kung asang dapita tadali mapukan. Ang yawa kibaw kung asa tadali dapita ilaron niya. Ang yawa kay balo og unsa nga i-offer niya nato nga dali ra ta mukaon. Like what happened to Jesus? Balikan to Jesus. Ang Ginoo igsoon si Jesus nag-fasting siya, nagpuasa siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi. And of course, 40 ka adlaw wa kay kaon. 40 ka gabi wa kay kaon. Unsay una nimo? Unsay una nimo nga kinahanglanon? Pagkaon, of course. Kita gali nga di ta kakaon malate atong kaon madilid atong pamahaw. Mangita di ta gayam kay na. Mangita ta og pagkaon kay aron ma-satisfied atong tiyan. Mabusog ta. No? So in other words, mga igsoon, si Jesus nagpuasa og 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Pilmiro niyang gibati gid ani, way lain, gigutom siya. Ningingon siya diri oh. Gimension siya na diri, okay? Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi ug unya gigutom siya. Gigutom siya now. Ang yawa kay bawo nga si Jesus gigutom. Ang yawa kay bawo nga si Jesus way kaon. 40 ka adlaw ug another 40 days or 40 nights pod. Now, tungod kay bawo man siya nagigutom siya, ang pinaka-close, pinaka-epektibo nga tentasyon nga i-offer niya ni Jesus, pagkaon gyud.
Kabantay mo? Kadaghan man niya gitintal si Jesus ani. Pero ang kinaunhan nga gi-offer niya nga temptation, himuang tinuod ka nga anak sa Dios. Himuang pan or tinapay kining mga bato. Okay? Tanawon sa nako akong sigingon ri. Ug miduol kaniyang yawa, anak ka man ka sa Dios. Himuang pan kining mga bato. Di ba? Kay bawang yawa nga gigutom si Jesus that time. Kay bawang yawa nga si Jesus nagpuasa, nagfasting siya 40 nights and 40 days. Maunang gigutom, maunang ang yawa kay bawang pinaka close niya or pinaka gusto sa Ginoo ng tayma igsoon ang mukaon. No? Mao dong iyang giingnan si Jesus, anak ka man ka sa Dios. Pamatudi pinaagi sa paghimo og pan kaning bato. Pero ang Ginoo wa mauto sa demonyo. Again, ang Ginoo wa mauto sa demonyo. Ingana ta dapat kung si Jesus mga igsoon wa mauto kitapon nga mga anak sa Ginoo. Di ta dapat magpauto sa demonyo. Tamak-tamakan nato ng demonyo igsoon. Di ta dapat pailad. Di na to itugot nga duwa-duwaan tas demonyo igsoon. Amen. No? Pero abi nyo maigsoon, daghan mga pamaagi para maka-overcome ta sa temptation. Usara ang Yahweh ang pamaagi nga ato ang i-discuss karon igsoon kani pong gihimo ni Jesus. Now, unsay response ni Jesus? Unsa ang iyang gitubag sa yawa sa dihang gitintal siya? Okay, kay gigutom man siya. Okay, atong time. Sa 4, Mateo 4:4 sa late, no? Kay mingdaghan man niya atong followers o atong viewers na abot man og 323 followers, okay? Oh no, viewers, okay? Sa Mateo 4:4 mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon. Again, kasulatan. Again, ang kasulatan nag-ingon. Ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Si Jesus mga igsoon, sa dang gihagad siya sa yawa nga, kay bawang ko ng yawa nga gigutom si Jesus. So ang yawa igsoon na ang ukoy sa kabo igsoon, kaning yawa, kaning demonyo, yawa jud kay na siya. Ang yawa perting yawa gyud na igsoon. Mao na igsoon nga wa na siya lain buhato na to. Sig tintal, manintal, minuto, segundo, oras. Ni kuman yung tintal. Nato igsoon niya, na overcome no, tintal na po, tintal, sig panintal, walain maninintal ang yawa. Kabantay mo bisag matog ta tintalon ta, usay musod sa damgo ang tentasyon. Mao na yang gusto sige tag panintal. Aw tintalon niya. Pero si Jesus igsoon rooted sa word. Okay? Ingon siya, nag-ingon ang kasulatan. Di ba? Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, no? In other words, gisagpa ni Jesus ang yawa pinagi sa pulong sa Ginoo. Sa scripture, sa balaang kasulatan igsoon, gilamparo ang yawa igsoon sa pulong sa Ginoo. In other words, mga igsoon, usa di ay sa makapahimo natong overcomer sa temptation. Usa di ay nga makapadaog nato sa temptation is rooted ta sa word ni Lord. Sakto si Joshua. Si Joshua igsoon ingon siya sa Joshua 1:8, di ba? Pamalandungi ang pulong sa Ginoo, ayo ibulag ang basahon sa balaod. Okay? Asa man makita ang balaod sa Ginoo nas Biblia. Ayaw kuno ibulag kini. Pamalandong ni adlaw gabi unya sunda. Ang uban karon igsoon na malandong sa Biblia adlaw gabi pero para makigdebate. Sayo. Ang uban karon na malandong sa pulong sa Ginoo adlaw gabi aron nay ikatubag kay makigdebate. Dili man ingana. No, bara day kutob og utok pero wagi kinabuhi. Ang kinabuhi wa na bag-o. No, again, ingon ng Joshua 1:8 mamalandong ta dili na to ibulag ang basahon ang balaod igsoon. Nga mao ang balaang kasulatan ang Biblia kay ngano man nadi ang balaod sa Ginoo. No? Mamalandong daw ta ani adlaw gabi unya atong sundon kinabuhion ang nasulat nini. Dili lang si basa. Utok ra kutob, no? I-apply na to. Once ato ning i-apply magmaoswagon ta. Kanang word nga magmauswagon ta, appeal na diyang magmadaugon ta against sa temptasyon. Amen. Kay maunay gihimo ni Jesus igsuon. Gihimo ni Jesus igsuon sa diyang gitintal siya siyawa sa demonyong kibol igsuon. Iyang gibawsag lamparo sa pulong sa Ginoo.
igsoon kung dili ta rooted sa word ni Lord, dili sa ta kasukol sa tentasyon, no? Mao ni pamaagi ni Jesus, no? In other words, mga igsoon, kay ang gitubag man ni Jesus ani nga time is pulong sa Ginoo. Ingon siya, nag-ingon ang kasulatan, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, no? So aning taknaa igsoon gi-promote ni Lord ang word, ang Biblia, ang balaang kasulatan. Mao na nga ako mong gi-encourage igsoon tonight. This evening, ayaw na pabug-abugin yung Biblia riya, no? Wala man may Biblia, but I do believe na amoy Bible sa inyong cellphone. Basahan na. Amen? Nadihang kadaugan. Nadiha igsoon ang giya para maka-overcome ta. Dili ta mailad sa yawa. Kang yawa, magsige man naghunghong na to. No? Mao ni buhata niya. Kung aware ka sa word ni Lord, kay bao ka nga ang gihungong sa yawa, sumpaki sa imong gibasa sa Biblia. Para ni Lord igsoon ni Jesus, no? Sumpaki ingon siya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, no? So iyang ang gisulti sa yawa igsoon, no? Nisukwahi sa balaang kasulatan. Kay sa balaang kasulatan niingon di mga igsoon nga wa ko magsalig ana, no? Gusto ipabot ni Jesus ngadto ni Satanas nga wa ko magsalig ana, Satanas, no? Kay nagpuasa ko ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Kagwanta ko kun dili sa pulong sa Ginoo. Lawom ni igsoon. It means igsoon nga ang pulong sa Ginoo maghatag yun nato kinabuhi. And dili siya nag-refer ani og kinabuhi sa diri sa yuta, diri sa kalibutan, kung dili kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo maoy yawi, maoy giya nato, guide nato. Unsaon nga magkinabuhing balaan, kinabuhing matarong, magkinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang kabubuton sa Ginoo naa na isulat sa balaang kasulatan. Nadiha yang mga balaod, na yang mga commandments, nadiha ang iyang mga instruction ug naa yang mga gidili ug dili nato ang iyang buhaton naa diha. Kung dili ta rooted, grounded sa word ni Lord, unsaon na to pagsukol sa tentasyon. Okay? Example, tentasyon sa pagbati. Okay? Nagampo kintay ka sa Ginoo. Siya rin nagampo ka sa Ginoo, nadunggan po ka siyawa, paminaw ha? Kay nahitabo na ko ani nagpa-advise. Nagampo ka sa Ginoo nga, Lord, mao ni akong type, buutan, way bisyo. Okay? Mao ni kasagaran, iampo sa mga babae. Lord, tagaay kong lalaki nga buutan, walay bisyo gyud. Tingtunga man na igsoon. Buutan gyud, walay bisyo. Pero dili man Kristohanon, di mo tuo Ginoo. Sao man na. Pero pagtanaw mo, mao gyud ni. Mao gyud ni ang kuan pero offer dito sa yawa. Kay ngano man lesson igsoon, usahay ang yawa maminaw na natupod. Makadungog siya sa imong giyaw-yaw Ginoo. Operan di ka mao din imong gusto. As what I have said igsoon, ang yawa mo tintal nimo sa usa ka tentasyon nga fit sa imong gusto or gikinahanglan. Again, once ang yawa igsoon mo tintal nimo, ang iyang itintal po nimo kana po ng tentasyon nga fit sa imong gusto. Gikinahanglan nimo. So ang imong giampo kay kuan man, Lord, bisan dili kayo gwapo basta lang way bisyo kay kapoy kay nang naibisyo no. Kita ko mga silingan ako nga naibisyo, hubog kay sige away sinig nilabayay o kaldero, nilabayay o kutsara, plato, planggana. Gubot kayo ng kinabuhi nga naibisyo. Mao nang Ginoo ako nag-ampo nimo nga tagahay ko og tawo nga way bisyo. No, way bisyo gyud tinuod buutan ning abot ang way bisyo. Ning abot ang gitawag og buutan. Ang problema dili man pareha nimo og pagtuo, dili Kristohanon, no? Way Ginoo, way intimate relationship ni Lord. Nay Ginoo pero ba raw sa buhat. Now, unya karon kay di mang ignorante maga. Unsay akong giingon gani igsoon, dapat rooted ta, grounded ta sa word ni Lord. Kay na-overcome ni Lord kani nga temptation kanang pag-ingon sa yawa nga himuang pan kining mga bato. Pinagi sword ingon siya nga ang tao dili mabuhi, nagingon ang kasulatan, di ba? Word. Now, kung ikaw dili ka himasahon og Biblia, unyang imong giampo mauna ni, gwapo, dili kayo hindi naman gaanong kagwapuhan, let's say. Pero buutan og way bisyo. Ang problema kay ningingon man ang balang kasulatan nga ayaw pakighiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili magkasinabot ang kahayag ug kangitngit, no? Pero wa man kay basa-basa og Biblia. Lipay kay yes mauna ni. Og sa diyang mauna to nagigugmaay mo kay wala gi bisyo, hangtod nagkaminyo mo nagpakasal og tungod ato wa na kay simba-simba. Kay di man day mo parihag pagto, di man day mo tuo Ginoo. Muingon man, puyo diha. Kay ang Ginoo nabi sa asa, okay ra nang way simba-simba. Nay daghang marites sa simba. Puyo diha, puyo. Wana, nasayop ka. Mao na bantayanan igsoon, mao nang sakto si Jesus. Ang iyang gisukol, gikatubag sa yawa ato nga time, ningingon siya, nag-ingon ang kasulatan.
Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Again, nag-ingon ang kasulatan. That's the scripture, the Bible, the Word of God. So, dapat kita mga Kristohanon, updated ta kanunay sa Word ni Lord. Okay? Permita babad sa pulong sa Ginoo. Ang panahon magkaroon mga igsoon, ang mga katawhan, nagsigig babad sa social media instead ka sa Biblia. Mao sa papanglagad sa Ginoo, maluya. Kaya nga naman, puro naman social media. Wala na basa-basa og Biblia. Manong sa panahon nga na trahedya, dali ra magkaluya. Amen? Dapat muhatag tagigayon sa word ni Lord kay mauni usa sa hinagiban para makadaog tas tentasyon. Again, no? Nagampo ka Ginoo taga ikog ibutan ta lang ingan niya. Nagampo kintay ka og trabaho. Lord, magampo og trabaho. Yes, nay trabaho. Pero wa man kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Pag-abot sa trabaho, wa na kay panahon sa Ginoo, sige na kag trabaho. Sayop sa nasaigsoon. Ingon ang balaan kasulatan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, una ang Ginoo. It's about time management nga naa jud di jud kamawa sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo igsoon na kay trabaho, duol po kas Ginoo. Once na kay trabaho pero layo kas Ginoo, din questionable na kung kinsa nang kabubuton. Kay why plano ang Ginoo, why gusto ang Ginoo nga malayo kaniya. Why kabubuton ang Ginoo nga malayo kaniya mo kang-a mo distansya ka. Ang plano sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo, makapaduol gid na nato niya. Mao na maigsoon nga ako mong gihagit, gi-encourage this tonight nga kinahanglan mo hatag jud tagigayon sa pulong sa Ginoo. Taliwala sa tong kabisi igsoon mo hatag tagigayon. Kay sultian ko kamo igsoon, si Lord, si Jesus naka-overcome ani nga temptation, wa siya mailad ni taning ngano man. Rooted siya sa word. Ingon siya, nag-ingon ang kasulatan, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. So, nag-ingon ang kasulatan. Kay basin ang yawa, magsigunghong nimo ba? Moingon ang yawa. Kung rooted man ka sa word ni Lord, tagaan ta mo example la kay nasinati na ko ni. Once rooted ka sa word ni Lord igsoon, aware ka sa personality ni Lord o kinsa ang Ginoo. Again, once rooted ka o grounded ka sa pulong sa Ginoo, no? Ang imong pundasyon sa pagpangalagad sa Ginoo, pulong sa Ginoo. Adlaw o gabi na malandong kakanunay sa pulong sa Ginoo. Once ingana ang imong gihimo igsoon, aware sad ka na kung kinsa ang Ginoo. Aware ka sa personalidad sa Ginoo. Now, usa ka adlaw nakatubag ang tentasyon. So, ang yawa magsige man nagunghong, moingon man ang yawa. Okay na. Sige. Wa kita imong asawa. Wa kita imong bana. Okay na, kay wa kita si pastor. Sige, okay na. Ang Diyos gugma. Ang Diyos gugma. Igsoon, kung dili ka rooted sa word ni Lord, mutuo ka sungong siyawa. Kay magtuo man ka nga ang Diyos gugma, nalimot ka. Kung rooted ka sa pulong sa Ginoo, di ka kalimot. Nga yes, ang Diyos gugma, pero ang Diyos, hostisya. O ingon ang balang kasulatan, kung unsa kong itanom, mausad akong anihon, ayaw kong ilara panuwaya ka. Tintal-tintal ka diya nga ang Diyos gugma, kay bao ko anak. 1 John 4:8 na. Pero kay baosad ko nga kung Dios hostisya ug ang Galacia sa city nag-ingon nga kung unsa atong itanom mao atong anihon, so di ka kailad nako, di ka matintal ngano man rooted ka sa word ni Lord. Just like what happened to Jesus. Wa siya mada sa yawa. Atong tay magigutom si Jesus, no? Pero wa siya magpada sa iyang gibati. Mas nibarog siya sa pulong sa Ginoo. Ingon siya, nag-ingon ang kasulatan sa tanas, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Mao na igsoon nga this evening, kay mao man din ni gihimo ni Lord. Mao man din ni gitawag og antidote ni Lord o pangontra nganong nakadbarog siya atong tentasyon. Sundugo na to igsoon. Kita pon nga mga followers ni Jesus, kinahanglan nga rooted siya sa word ni Lord, no? Dili magtuon ta ba? Dili ingon magtuon kay makigdebate, no, magtuon ta aron aware ta ba? Mahimo tang aware sa mga manggibawal ni Lord, no? Aron mahimo tang update ta sa mga deception sa kaaway. Kay karon last days, grabe ang mga deception. Mga ilad-ilad sa yawa, igsoon. And balikan ta mo igsoon, ang yawa kay baw sa imong kaluyahon. Ang yawa igsoon kay baw asa kadali maluya matintal asa kahuyang. Ang yawa igsoon kay baw kung unsay paborito nimong sala. Ang yawa kay baw kung kinsa ka kaniadto sa wala pa kay Ginoo. Mao na nga for us para maka-overcome ta og dili ta ma-deceive mailad sa yawa, rooted ta dapat sa pulong sa Ginoo.
Mamalandong ta sa pulong sa Ginoo adlaw gabi sama sa giingon ni Joshua sa Joshua 1:8. Ug ako na ning balik-balik kinsa ni si Joshua. Kinsa ni si Josue, si Joshua igsuon. Mao ni siya ang usa sa nakaabot sa promised land. Nakaabot sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Ug ang iyang usa sa sekreto na malandong siya kanunay sa balaod sa Ginoo. Adlaw gabi. Unya iya kining gisunod, unya mautong ni uswag siya. Sakto si Jesus nga ingon siya nag-ingon ang kasulatan, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. So usa sa makapalig-on nato igsuon. Panahon sa mga tentasyon sa pagbati, tentasyon nga usahay man gud nay tentasyon bitaw nga sulayan ta nga nas kalisod ba. Usa sa makapalig-on nato igsoon nga dili ta madala igsoon dili ta maluya. Panahon sa mga unos kanang mga unos mga pagsulay tintalon atong pagbati ana nga maluya tawan tay gana mga lagad sa Ginoo tay gana mo ampo. Usa sa makapalig-on nato igsoon kanang aware to sa word ni Lord. Sa panahon nga wa tay kwarta igsoon ang uban mga Kristohanon nga dili rooted sa word ni Lord. Sa panahon nga way kwarta di mo simba. Sa panahon nga way kwarta ma-depress, maghinuktok, maguol, magmugtok ang naong. Pero sa katong rooted sa word ni Lord, dili na magmugot, dili na muundang og simba, dili na muundang og ampo. Nganuman kay bawo man siya that my God shall supply all my needs. Asa na makita sa pulong sa Ginoo. Kay bawo man siya nga ang pulong sa Ginoo nag-ingon, dili ko kamo pasagdan ug dili ko kamo biyaan. Kay bawo man siya nga ang Salmo 23 nagaingon, ako ang imong magbalantay, walay makulang kanako, walay magkulang kanako. Karon nihit ka pero wa ti ka pasagdi. Ako galing gipakaon ang mga langgam, ikaw pa ka no. Mauna igsoon makita na sa pulong sa Ginoo. Unya kung wa ta kay bawo na kay di tay masahon og Biblia, mag-uul ta, ma-depress ta, mauna nga pastor di sa ko mosimba, pastor di ko mapil kay grabe ang kasakit, wa ka kay bawo nga ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga tanang panghitabo naay katuyuan ng Ginoo. Mao na igsoon nga importante. Rooted ta, grounded ta sa word ni Lord. Kaya again igsoon, usa ni siya ka the best weapon to fight temptation. For us to overcome temptation, we must be rooted in the Word of God. Amen? Muhatag tagigayon, mubasa og pulong sa Ginoo. Muhatag tagigayon igsuon nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Adlaw gabi bisag usa na lang ka chapter. Bisag salmo, mubo kay ng salmo. Da, kabantay mo. Mga masawag Bible, basahan ng salmo, mugbo kayo. Anak nako, paman ako basa. Unsa gibasan mo? Salmo ay maudi ay. Pila ka chapter na, 5. So salmo mo na salmo mubo ra kayo, di ba? Bisag salmo na lang. Importante na malandong kas pulong sa Ginoo adlaw gabi mga igsoon. Amen. And then aside from that nga na malandong ta atong sundon. Mao na isusi sa kauswagan. Ingon si Joshua igsoon. Siya diyang atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Balaod sa Dios. Ayaw ibulag adlaw gabi pamalandong. Unya sunda. Kung imo nang sundon ug ikaw magmauswagon. Amen. Diha sa pulong sa Ginoo nay kadaugan. Diha sa pulong sa Ginoo nay kauswagan, diha sa pulong sa Ginoo nay kalampusan. Makalampos ta, makalabang ta sa mga tentasyon sama sa naitabo ni Jesus. Okay, amen. Mao to nga ang yawa gipulaan og tintal sa Ginoo aning tayma. Mao to ning hawa siya kadugayan. Napulaan na siya sig tintal wa. Ang ihapak ni Jesus word. Nagingon ang pulong si puro pulong sa Ginoo. That is why tonight I want to encourage everyone. Muhatag tagigayon sa pulong sa Ginoo. Balik ka og basa bisag kapila ako igsoon kapila na ako ni nakurot og basa ang Biblia. Gibalik na ko kanon. Because based on my experience, lain-lain og revelation, nigbalik na poy revelation ay magrema si Lord. Nagkalabay magkuani pero Lord laki lagi ni ming bagting ming kalit lagi pitik akong dugan ani. Amen. Mo igsoon again, I want to encourage everyone, to all of the viewers right now, 380 viewers, almost 400. Ako mong gi-encourage igsoon. Be rooted, be grounded sa word ni Lord. Muhatag dagigayon kay si Jesus na overcome niya ang temptation pinagi sa pulong kay sa scripture. Ug igsoon ako mong balik-balikan. Ang yawa kay balo kung asa kaluya. Ang yawa kay bawo sa imuhang kaluyahon ug asa kahuyang diha ka balik-balikan. Apan kung mubarog ka sa pulong sa Ginoo, rooted ka sa pulong sa Ginoo, maglibog na ng yawa nimo unsaon man ako ni pagtintal. Unsaon man ako ni nga di naman jud mo tagay o di naman jud mo suyop. Unsaon naman eh. Rooted naman ka sa word ni Lord. Kada tintal sayo hapakon man nimo, lamparuhon man nimo og bersikulo. Di ba loy kay yawa tigangkang ang yawa gilamparo gani mo bersikulo. No. Kay numdomos na hitabo ni Job dito ko sa prisuhan ganina igso nagistorya mi sa usa ka inmates. Nagbasa siya sa Biblia. So dito siya sa kinabuhi ni Job. Okay? No?
So I remember ni Job Igsoon ang yawa na nanghid na nga. Mao ni si Job kay imo man lang gipalalinginan. Pero kung imo na siyang papobrehon, pero kung imo nang pangwaon ang mga iyang kabtangan, iyang mga kuan, itong luhon jud ka balikason ka. Nga na bitaw. Usay mga anak man ang yawa mananghid mo na usay Igsoon ang yawa mananghid pud na. Moingon ang yawa nga. Aka na si Pastor James kay imuha man ang gibless. Ayaw na tagay kwarta be. Nakanang maglisod jud na, no? Pero rooted ka sa word ni Lord Igsoon bisag wa kay makaon. Bisag gipit kay ka financially, gahi ka maluya. Ngano man, kay mukupot man ka sa Roma 8:28 nga sa tanang butang na ikatuyuan ng Ginoo. Mukupot man ka igsoon sa pulong sa Ginoo sa Salmo 23:1 nga ning saad ang Ginoo nga siyang atong magbalantay nga walay makulang kanato. Karon wala pa siguro giproseso pa ko pero tagbuon yun sa Ginoo akong panginahanglan nga na bitaw. So gahi ka maluya, gahi ka igsoon malipat, ma-deceive sa yawa sa imong sitwasyon. Ngano man tungod kay rooted ka, grounded ka sa pulong sa Ginoo. Ug sama sa nitabo ni Jesus igsoon, wa siya mailad. Okay? Nagigutom siya tong tayma pero wa siya mailad sa yawa nga ingon nga himo kung tinuod kang anak sa Dios, tinuod yun, no? Deceiving kayo, no? Kung tinuod kang anak sa Diyos, kay anak man siya sa Diyos, himo ang pan kining bato. Pero wa siya pada, ingon siya. Iyang gilamparo, gilabayag, bersikulo. Ingon siya ang kasulatan, nag-ingon sa tanas. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kung dili sa pulong sa Diyos. Okay? Amen ba? So ingana mga igsoon. Daghan magpamaagi nga ma-overcome na to ang temptation like sa prayer, no? Ingon mo po si Jesus nga pag-ampo og pagtukaw kamo aron makabarog kamo sa tentasyon. Pwede sana siya. Pero sa kani nga punto, ang atong gihisgutan lang ison kaning word ni Lord. Sa dihang rooted ta, sa dihang kanunay ta na malandong sa pulong sa Ginoo. Sa dihang atong gipakaon kanunay atong kalag sa pulong sa Ginoo igsoon. Di ta masayon-sayon sa demonyo ug tintal. Dili ta madali-dali og ilad sa yawa, mubarog ug mubarog ta. Nganuman kay rooted man ta, grounded man ta, nagbabad man ta sa pulong sa Ginoo. Yes, naatay time sa social media, pero naasad tay time sa Biblia nga may atong giya alang sa kadaugan. Amen? So again, si Jesus gitintal, how much more kita, tintalon sad ta. Pero si Jesus naka-overcome sa temptation tungod sa pulong, tungod sa scripture. Kay rooted siya, kita sad nga mga nagsunod ni Kristo. Kinahanglan rooted ta, kinahanglan updated ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Kay sa panahon nga hapakon ta sa temptasyon, ato pong lamparuhon ang yawa og bersikulo igsoon. Og dili ka basta-basta matintal. Kung puno ka kanunay rooted ka, kung ang imong kakalag kanunay gipakaon nimo sa pulong sa Ginoo. Kung kanunay tang nagbabad sa pulong sa Ginoo, gahi ta mailad, matintal sa yawa. Gahi ta mo say yes sa offer sa demonyo. Kundili ato nang lamparuhong demonyo bali-bali sa pulong sa Ginoo. Amen. Og mubarog ta nga lig-on. In other words, maka-overcome ta sa temptation pinaagi sa pulong sa Ginoo. Sa panahon nga naay kawalad doon itugot sa Ginoo igsoon yang yawa mongong tanawa ingana ang Kristohanon naglisod na ka wa na kay trabaho ana no sabi pero igsoon kung rooted ka sa pulong sa Ginoo moingon ka yawa demonyo ka ayaw moingon imong ingon ang demonyo igsoon Satanas ikaw yawa ikaw demonyo ikaw panuway ayaw kog ilara kay ang saad sa Ginoo kay bawo ko ning saad siya nako iya galing gipagkaon ang mga langgam ka ako pabaka. No? Iya galing gisugo ang uwak para pakanon ang iyang alagad. Kay wa nay makaon. Amen? Ug ni saad siya nga dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyaan. Ug ning saad siya nga kung unahon ako siya, ang mga gitinguhan ako igadugang ra nako no, dili ka maluya. Panahon sa kawaladon, krisis di ka maluya. Basta rooted ka, grounded ka, igsoon, lig-on imong pundasyon sa pulong sa Ginoo. Sama ni Jesus. Wa siya nailad sa offer sa yawa bisan gigutom siya kay nagpuasa siya og 40 ka adlaw 40 ka gabi labihang gutuman na apan sa dihang gitintal siya sa pinaka close nga temptation para matintal siya ang pagkaon pero wa siya nagpada sa yawa wa siya mauto sa demonyo kita sad nga mga anak ni Kristo dili ta magpauto-uto sa demonyo kinahanglan very wise ta dapat ma-discern na to ang mga offer oy sa demonyo man eh amen. Dili ta basta-basta mailad, malipat
kung kanunay tang nakababad sa pulong sa Ginoo. Amen. Again, ang gihimo ra ni Jesus ani word ra gyud, pulong, the scripture mao iyang gisulti. Every time nga mo tinta lang yawa tubagon na pud niya og pulong sa Ginoo. Ang hinungdan, ang resulta, gikapoy lang yawa og tintal. Wa gyud siya kadaog. So, mensahe kanato nining kagabion gidasig ta usarang for us to overcome temptation. Wala ta kibaw kung sa unahan igsoon, unsa mga dagkong tentasyon nga i-offer sa yawa nato. Yang iyara ba yung tentasyon kana pong fit nato, gusto nato, nagkinahanglan ta, pinaka-need nato. Posible nga mag-create og temptation si Satan. Apan igsoon, kung rooted ka sa word ni Lord, dili ka ma-deceive. Dili ka basta-basta matintal sa tentasyon kung dili mo barog ka nga lig-on sama sa gihimo ni Jesus igsoon. Amen. Wa ko kibaw igsoon kung naay viewers karon nga grabe ka nag-antos ka sa temptation, repent and repeat, wala jud ka mo progress bitaw. Igsoon ako kang gi-challenge like what happened to Jesus. Spend more quality time sa word ni Lord. Basa adlaw gabi. During your vacant time, busy kay ka siguro. Usay man gud igsoon kung busy kay tawa tay time sa word ni Lord, mauna nga huyang ka imong spiritual life, dali ka atakyon sa yawa. But if we spend quality time sa word ni Lord, lig-on ta. Natay ikalabay, ikasukol sa tentasyon sa yawa. Amen. Again, this evening gipromote ni Lord ang iyang word. Kay mauna ang iyang gikasukol ni Satanas, maong nakabarog siya sa tentasyon igsoon. Let's pray. Hallelujah. Father God, salamat sa imong lain nga topic, Ginoo. Pinasahi sad nga topic tonight. Nga unsaon namo nga mag-overcome sa temptation, pinaagi sa imong pulong. So right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time, mga OFW, tanan Ginoo nga mga lain-lain dapit, lain-lain nasod nga nagtan-aw karon Ginoo. Ako nag-ampo usara Ginoo. Tagai mig kagutom kanunay sa imong pulong. Uhawon mi kanunay Ginoo. Dili may mahiluna kada adlaw nga dili mo basa sa imong pulong kay nadiha ang kadaugan. Nadiha ang giya. Nadiha ang sekreto nganong imong gibuntog ang yawa sa diyang gitintal ka Ginoo. So Lord, gusto mi mahimong pareha nimo nga nakabarog sa temptasyon. So Lord, taliwala sa among kabisi, I pray. Tagai mi og kadasig kauhaw kanunay kagutom nga mo spend jud mi og quality time. Quality time. Dako-dako nga time Ginoo nga mamalandong sa imong pulong. Sama sa giingon ni Joshua, imong ubos nga lagan nga nakaabot sa promised land. Nagaingon sa Joshua 1:8 nga, dili namong ibulag ang basahon sa balaod. Adlaw o gabi pamalandungan kini namo. Kay mao nay sikreto sa kauswagan unya among i-apply. So right now, Lord God, I pray to all of the viewers, Ginoo, nga maadik unta mi Lord sa imong pulong. Kada adlaw, Ginoo. Every time nga naami bakante, Ginoo, pulong nimo, Ginoo. Kay nadiha ang kadaugan, nadiha ang giya. Nadiha ang Yahweh para ma-overcome na mo ang temptation. Lain-lain man mi kaluyahon Ginoo sa mga viewers karon. Lain-lain man mi nga dapit nga area sa mga kinabuhi nga huyang apan Lord, usara ang solusyon, ang pulong nimo. Bisag unsa man among kaluyahon Ginoo, kaya buntugon pinaagi sa imong pulong. Imong pulong kinabuhi Ginoo. Imong pulong mao imong gigamit Lord God, ang word, ang scripture. Nganong wa ka mailad sa yawa ug nakadaog gyud ka Ginoo. So Lord, again, to all of the viewers right now, I pray nga mo spend jud mi og quality time nimo Lord sa imong word, sa imong pulong Ginoo. Dili lang namo paabog-abugan among Biblia, kung dili basahon namo. And aside from that, i-apply namo. Kay naa dihang kalampusan, kadaugan, kauswagan. Hallelujah. Lord, again, I pray to all of the viewers right now. Si kinsa nga nagtan-aw, Lord God, I pray in Jesus' name. Unsa man ilang kinahanglan karon Ginoo. Unsa man ilang pinakagusto, pinakagitinguha. Unsa man ilang mga bugat, gipas-an karon Ginoo, tabangi. Kupti sila Lord. And then tagbuay lang panginahanglan. Basta Lord, sa area sa ilang kinabuhi karon nga need kayo kanila Ginoo. Diha ka mulihok Ginoo. Walay matago nimo. You are an all-knowing God. Walay matago nimo. Kahibalo ka sa tanan. Nakakita ka sa tanan. Every details of our lives, kita nimo. Tanan namong problema, among mga luha nakasabot ka Ginoo. So Lord, I pray, mamuhat ka Ginoo. Ikaw Ginoo mulihok sa dapit diin tabangunon mi.
Ikaw, Ginoo, mamuhat sa dapit sa ilang kinabuhi nga tabangunon sila, Ginoo. Among gikuptan nimong saad nga nagaingon ka dili minimo pasagdan. Among gikuptan nimong saad sa Jeremias 33:3 nga sadyang tawgon ka namo, maminaw ka, mutubag ka. Unya magpakita kag kahibulungang butang nga wala pa namo na sinati. So Lord, I declare breakthrough. I declare blessing. I declare miracle sa imong mga kanakan karon. I declare healing in Jesus name. Comfort sa mga na-depress. Kaalam nga langit nun sa mga naglibog, Ginoo. Kaluwasan sa wa pa naluwas nila nga mga higala or kadugo, kapamilya. Tinud-anayin kabaguhan sa kinabuhi sa naggapos pa karon, Ginoo. Sa mga lain-laing addiction, Ginoo. I declare deliverance in Jesus name. So Lord, thank you. Salamat sa kadaugan. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, we claim the victory. Among giangkon ng kadaugan, kagawasan, kalinaw, kalipay, tanan-tanan mga kahibulungang butang nga imong ipasinati namo. Sigun sa among gipangayo. Among nang giangkon uban sa dakong pagtuo. Among kining gipangayo o giampo amahan, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga maoy among agalon, bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. Mabungahong kagabihion mga igsoon. That's all for tonight. Himayog dungog akong ibalik sa itong buhay nga Diyos. Again, thank you sa mga subscribers, mga followers, mga star senders, mga new followers. Welcome kayo. And before na ako ni Igsoon, I want to remind everyone to invite your friends to follow our page. And Igsoon, pwede sa inyo i-share atong YouTube channel. No? So sa uban nga wala kay balo na ata YouTube channel, Igsoon na ada sa link. Naani nga caption, i-click lang na ang link, Igsoon. Libre ang mo subscribe, ana, no? Para mas dali ninyo makitaan ako ang mga live, Igsoon. Kaya ako ni siyang ginay-hinay og upload dito, no? Kay daghan na kayo nag-request nako, dili na ko kaihap, Igsoon. Og pila ang nag-request nako, no? Nga, pastor, ibalhin sa YouTube kay mas madali na mo save. Nya maganid na mo paminaw. So, Igsoon, na nata YouTube channel. Ang ato ang followers, bago pa lang na, ang ato ang subscribers, wala pa kaabot 200, mga ganina, 190 plus. 96 or 97 ba to? Or basta diha 90 plus. So na diha no, i-click ninyo ni na ang link sa caption ani nga live. No? Again, thank you kay mga igsoon og ang akong ikabili igsoon before sa atong papangatulog karon ako nagaampo nga iyang presensya, yung protection mag-uban kanato. And sa uban nga naa sa lain-lain kanasuran, I know lain-lain tag time adlawan ninyo diha udto or hapon, I declare nga proteksyonan sad mo sa Ginoo. Inyong mga lakang, inyong mga trabaho diya paboran mo sa Ginoo. Amen. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Amen. So to God be all the glory. Ang kabilin ampo, amping ug abante. See you tomorrow, igsoon. God bless everyone. Good night.